Matod pa sa unang pagbasa, sa didto pa siya sa tiyan sa iyang inahan, ang Dios nagpili na kaniya. Mao na'y gisulti ni Propeta Isaías, pero mao sad na'y kamatuoran sa natong tanan, kitang tanan. Mao na si Juan nga magbubunyag, sa diha pa siya sa tiyan sa iyang inahan, gipili na pod siya. Duna siya'y specific mission. Kitang tanan, mao bitaw na kanang atong simbahan modili gid aning abortion, kay kanang bata nga maumol sa tiyan sa usa ka inahan, bisag unsa pay sitwasyon, sirkumstansya nganong naumol na diha, duna na gyoy nindot nga plano ang Ginoo ana. Imagine lang god si Zacarias, nahimong amang nya, tiguang na ang iyang asawa, tiguang na sad kayo, namabdos. Kadakong dimalas ana, di ba? Beka mo mga babae, musugot mo imong bana mao palay pagkaamang. Unya ikaw tiguang na, imong bana tiguang, mamabdos pa gyud ka. Unsa man na, among-among, di ba? Pero unsa may gibuhat nilang Zacarias og ni Isabel? Naminaw sa Ginoo og nasayod sila nga kabubut-on is Ginoo. Hangtod sa paghatag og ngan sa ilang anak, gisunod nilang Ginoo. Kita ron kusog kayong muhimog mga ngan, combine combine pa. Mao nang mahog na lag murag kataw-anan ang mga ngan karon og kaha dili masabtan, ngano man ang gipaminaw na ron sa mga batanon nga mga magtiayon ang ila ng kaugalingong gusto. Tungod kay idol nako ning artistaha, nganlan ko ni. Unya kay maingon man sang bana, unya idol man sa dinakong artistaha, ako sa dihingan ani siya aharon magdaog ta. Ang katunga sa ngan anang imong artista ug ang katunga sa ngan sa kong artista, ato ni siyang sagulon. Nya moingon man sang lola, "Ayaw, ngilad na." Og inyo nganlag ingon ana, iapil gyud ang Ginoo. Ah, butangan dayog Christian, butangan dayog Maria, oh, ana. Pero ang isumpay di ma-ispili nga mga ngan nga buangon. Mao na angan palangdaan ug ang pagdawat sa bata, kinahanglan gyud makaingon kita dunay plano ang Ginoo. Nya isulti na sa bata unsay planos Ginoo para niya. Naay generic plan, naa say specific plan. Unsa man ning generic plan? Para pagsangyaw sa kaluwasan. Generic gina, kitang tanan giawhag ta ana nga mosangyaw sa kaluwasan. Nya unsa may buhaton aron masangyaw ang kaluwasan? Kinahanglan kita mahimong balaan. You must be holy as your heavenly Father is holy. Nya karon kung naa na ta sa holiness, naa dayoy specific nga mga sugo. Sama nako, ako sa una gusto ko magminyo. Pero ang plano des Ginoo mapari. Mao na sa akong pagpaningkamot nga magpuyo kog balaang kinabuhi, bisag naay mga sala, ginagmay ra. Ako yung gipaningkamutan, mamakak, ginagmay ra. Nya sa akong love life, sa pag-uyab-uyab na kog mga napo kabuok, hikap, gamay ra. Mga na ba? Wa jud ko mutukhang. Mao na, ngano man, gilikayan na nakong dagkong sala. Og diha nisod ang specific calling sa Ginoo. Karon daghan kay nangaminyo nga dili gid ay mao'y calling nila ang pagminyo. Gilingya imong tupad. Ing naunsay calling nimo? Natuman imong calling? Nasay uban nagpari, nya pagkapari daghan kayo gipaanakan. May pag nagminyo to siya. Oh, naa say mga minyo, hapit sa duway time sa balay kay di sa simbahan, nagli minister, ana katekista, mura na sa hinuog madre og pare. Nya niya say mga pare, hapit sa di makita sa simbahan, sige sang date date. Wa maigo sa calling. O niya, kung naa na sad ta sa atong tawag, ang pagpuyo na sad diha. sa tawag sa Ginoo. Mao na constant listening to God. Diri sa Acts of the Apostles, kaning atong ikaduhang pagbasa, gipahinumduman ta nga ato gyud sundon ang Ginoo ug tan-aw nato ang pattern sa iyang plano. Duna gyud siya sugo nga ipadayon ang mga maayong buhat sa unang mga katigulangan sama ni Abraham, ni David, ni Hesus, mga apostoles, mga santos ug hangtod kita karon. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo nag-ingon, "Daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan." Every person is wonderful, mysterious, and unique. Dili lang sa naong, kung dili sa tawag para sa kaluwasan.